sa kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Jaika. Kaya na ko nakamata, oy. Ay, magdali ko, be. Basi palit ko sa klase. Jay! Dika! What ako eh? Si Mark. What ako, Jay? Dali, Mark. Ay, salamat itaon. Nagiging kauban pa ingon sa eskwelahan. Nadugay mo sa lagi ka. Oh, lagi ay. Dugay ko na tugi. Natintal ko cellphone. Mauna diha. Onya, ikaw, nga nung nadugay mo sa gabi? Nagtuon taon ko dong, no? Mong nadugay ko katuog gabi, eh. Oh, perfect din ni Ron. Ma-perfectness number. Madali ta, oy. Day, Jaika. Uyab mo ni Mark, no? Ha? Dili taon, oy. Nga na nangutan naman ka, Day. Uyab ba, mi? Walang, Day. Nangutan na lang ko. Pero may magumo magkuyog. Amigo ra mi niya, Day, oy. O gali sa mahitabo nga, manguyab na smart na ako, no? Amigo ra gid mi niya. Jay, wam day klase. Kulig ta na. Asa man ta? Anak ta ng ilawom sa kahoy, oh. Magod sa mata diha? Lingkod. Storya. Oh, ikaw. Eto na. O, sabi ito istoryahan din ni Mark. Bisa kung sa langgod. Unsa man pananglit. Oh, kuan. Storya lang ta, oh. Storya lang ta love life, eh. Love life, cute. Oh, nindot na nga topic. Maghiskot ta sa tong love life. Sige, pagbigyan. Ako yung unang mangutanan mo, ha? Sige. Taga diin man ang imong uyab. Ha? Uyab, cute. Oo, taga diin ang imong uyab. Ay, kalois kinuo dong. Wa pag tayo nasaag na ko. Ha? Sure ka? O, taon dong, uy. O, pag ko makasuway nga, gipanguyaban ko. Mao ba? Sige. Ako ni si Mahutana, ha? Sige, pangutan na. Kaya sabay uyab ni mo. Nga ni katawa man ka. Tubag ako. Kinsa imong uyab? Katawa lang ko, Jay, kay parehas na mo. Wa sa kuy uyab. Ha? Pag sure, uy. Tinuod bitaw, wa ko uyab. Nga nung wa man kay uyab nga kagwapo ni mo. O sa mati ganahan ni mas babae, be. Nga nung wa pa man kay uyab. Dili mo ko pilian og babay. O sa mati gusto ni mas babae. Nga wa pa man ka makauyab. Ang akong gusto sa babay, parehas nimo. Oh, Mark. Manay tinuod, Jay. Sa una pa mo ko ganahan nimo, pero madlo kong sulti nimo, sa akong feelings. Nga naman. Tumbuyon ugod ka. Tumboy ba, uy? Ngayon aniyam gid ko. Unya, Jay. Karon, may chance ko nimo. Unya na lang, uy. Ha? Sa unya na lang. Sugta na lang gud ko aron uyab na ta. Dili ko, uy. Amigo lang gud ta. Ay, dagan na siya. Naninanguyab niya. Saba, day, uy. Kadako, binibaba. Nalipay ng ganit ko nga may nanguyab na nimo. Nya, sa may mong dugay-dugayan. Sugta dayo na si Mark. Maayo ka, day nga. Akong suton si Mark. Ay, para na ako, day. Okay, lagi kaayo, day. Nga imo siyang sugton. Kay kun magpaggahi-gahi ka, kuyog mailog nas uban, gwapo ra ba nas Mark? Maong sugta na dayon. Tinuod, Jay? Uyab na ta? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat kay Jay, ha nga. Wako na mong patusag dugay. Basta ayaw lang ba ikong pinuang niyo, Mark, ha? Promise na ako na mo, Jay, nga magbinuutan ko. Salamat, Mark.
Oo, sa manibalitang nadunggan ko, Jay ka. Nag-uyab-uyab naman kuno ka. Opa, Pastilan ninyo ro mga bagong tubo, oy. Nag-eskwela pa gani mo, mag-uyab-uyab dayon mo. Na, hindi ka kapugong sa dagan sa panahon nun, Lahi na kayong atong panahon. Basta ha, Jayka, paningkamot gyud nga mahuman kas imo pag-eskwela. Mauna, bahalag mag-uyab-uyab ka. Basta pagtarong yung eskwela. Ha? Mo ni gisulti sa imong parents? oh Mark. Okay raman nga, maguyab-uyab ko basta magtarong lang kuno ko sa akong pag-eskwela. Parehas gini ng mga ginikanan sa. Kay si mama o si papa, maumsad na gisulti nila ako. Basta Mark, muhuman kita sa itong pag-eskwela, ha? O, Jeka. Makasuyo man kaayo mo day, uy. Ha? Eh, nga naman, day. Ang sweet mo kayo mong Mark. Love lang ginamang usag-usaday. Hi, unta tanan. Dali aras panahon, Mark, sa? Happy tagin nga itong bakasyon. Lagi? Mura lang ugwa. Unsa mo ko? Naguna-una lang ko pa. Magbakasyon na. Dali na tayo makita. Nga mo mag-uol mo ka nga dito makita. Natural. Ningawan man ko nimo. Sige lang. Soroy lang ko na mo permis inyo. Aron di kami ngawon. Basta ba ya, O lagi. Promise. Milagro runda. Wa magid man ni si Mark. Hapon naman lang. Asa man ba siya paingon nga? Wa man siya magpakita na ako. Jay ka! Jay ka! Ang amin ko ni Mark nagdali nga nagpaingon dali. Nga naman ka ni siya? Jay! Jay! Nagkabalita di mo! Ha? O, unsa man mo yung balita na ako? Bahay ni Mark yung uyab. Nga naman dahil si Mark. Nagpusilan o namatay! Unsa? Ganito mo ba mo, Mark? Ikisabay na po sa libo. Anak, nga nung nahitabo, malim. Hindi ko siya mahitabo, Ganun po siya si Mark. Naaani dahil, ugit po sila bitso. Kasakit na dito po mo, Mark. Sakit tayo din. Mark! Ingon sa lidat agkan ako ang kalibutan sa nahitabo. Pero ako'y mahimo. Patay naman si Mark. Igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinila lang ko to. Daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power, RMN.